Ginasulti sa itong mga higala nga mga dili katoliko nga dapat gyud daw sundo nato ang atong Ginoong Jesucristo. Unya ang pagsunod kuno kana kunong pagbasa og pagsunod kung unsa ang nakasulat sa balaang kasulatan, which is half truth ang ilahang gi-present. Nga naman sa hinungdan wala man tay supak yun sa tinuod lang. Wala tay supak nga sundon ang Ginoo kay mo man gitudlo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Wala po tay supak nga sundon ang nakasulat sa balaang kasulatan nga kanang gisulti o gipamulong ilabi na sa ato ang Ginoong Jesucristo. Ang problema lang ana kanang ingon nato nga pagsunod nato ang Ginoong Jesucristo, giunsa nato siya pagsunod. Og tinuod ba gyud nga atong gisunod ang nakasulat sa balaang kasulatan? Ang problema sa itong mga higala, mga dili katoliko, mura sila nag-cherry picking ba? Kung sila ilang gusto, mura ilahang tawag ining tuuhan. Unlike simbahang katoliko, basahon ang konteksto pagkahuman ipasabot kung unsa ang nakasulat sa konteksto. So karon, unsa may kabubuton sa ato ang Ginoong Jesucristo? San Juan Kapitulo 10, versikulo 9, si bisan kinsa nga musunod nako, si bisan kinsa nga musunod, agi ka nako mamaluwas. And St. John chapter 15, verse 5 to 6, ang ingon niya, kung wala ako, wala mo'y mahimo. Ang dili magpabilin ka nako, may sama sa usa ka sanga, putlon ibalibag malaya og kini dauban. So buti pasabot mga higalag mga igsuon, ang pagsunod sa atong Ginoong Jesucristo, kinahanglan kang makighiusa. O kinahanglan kita nga makighiusa sa ato ang Ginoong Jesucristo, pinaagi sa pagsulod niya. And gisabot na sa mga apostol, ilabi na ni San Pablo, na kanang pagsulod niya, refer na sa iyahang gitawag og lawas nga mao ang iyang simbahan. Colossus chapter 1 verse 18, kasi Kristo ang ulo, ang iglesia kun simbahan ang iyang lawas. Efeso kapitulo 5 versikulo 23, og siya mismo ang manluluwas sa simbahan kun iglesia nga mao ang iyang lawas. Sumuti pasabot, ang tinuod nga pagsunod sa Ginoong Jesucristo, ang tinuod nga pagsunod sa iyang pagtulunan, mosulod ka sa tinuod niyang gitawag og simbahan. Sa iyang lawas mismo. Ang pangutana, kana mga sektang inyong gipasakupan karon, or even gani ang kining Katoliko, nga akong gipasakupan, mao ba ka na kana? Ang iglesia gitukod sa to ang Ginoong Jesucristo. O kanang inyo daw pangutan-a daw ng inyong tawag ining mga sekta, kaysa nagparehistro ana, anos ana nagsugod. Asa dapit na nagsugod kay ang Biblia specific ba ya? Specific ba ya nga naay gitawag og lugar kung asa nagsugod ang tawag ining iglesia gitukod ni Kristo na responsable nagtukod. Di ba? St. Matthew chapter 16 verse 18, si Kristo ang nagtukod. May saad nga ingon niya nga even the gates of hell shall not prevail against it. May saad nga ingon siya nga ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, as far as history is concerned, mo ni iglesia habang nga wag yun mawa from the 1st century AD until now. Sumbuti pasabot tama ang gingon ni Kristo. Ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Buti pasabot, dili mawala ning mong iglesia. Kaingon pa niya, et forte en farinon prevalibont adversus iam. Bisan aganghaan sa impyerno, dili gyud makabuntog niini. Kamo mismo, pwede man ninyo na i-double check sa nakasulat sa kasaysayan. Kung tinuod ba gyud ng Iglesia Katolika Apostolika Romana, mao ning iglesia nga naa sa unang siglo nga wa gyud mawala, wa mabungkag until now existido. Ang question ana karon, kanang inyong pundok. Kanang inyong pundok nga inyong gipasakupan, anos ana natukod. 15 nagtukod. And at the same time, syempre, ang the best reference nato nga di pud sila kabalibad kanang ilang rehistro. Kasi ilang rehistro diha man nakalatid ang year of foundation, ang mga founders, pagkaman ang place of foundation. So, diha to makita ba nga kining moong pundok ka dili na iya ni Ginoong Jesucristo. So, sa mga dili katoliko nga naminaw ini karon ato ang unang tan-aw niini karon ato ang video. Pangutan-a do na inyo ang sekta. Kung kana ang inyong sekta nakapasar ba na or misunod ba na sa giingon ni Ginoong Jesucristo. Kay simbahang Katoliko safety naman. Ibisan gani kamo, gina-challenge namo nga pwede niyo tukion ang kasaysayan simbahang Katoliko. Tukian ninyo. Nya pagkahuman basahan ninyo ang mga kasaysayan para paghatag og pahimugat. Kanang maong gitawag og iglesia ka, maunang iglesyang gitukod ni Kristo. Pero kanang inyong pundok
susiha po ninyo nagsakto sama sa inyong pagsusi sa tawag ini nga Foundation Simbahang Katoliko. Kung makapasarba ka na sa giingon ninyong dapat ang musunod kang Ginoong Jesucristo. Kay kung kabalo na mo, nasayod na mo, na kanang maong iglesia o kanang sikta ka, nga inyong gipasakupan, dili na iya ni Kristo unya, magpadayon gihapon mo din na, buti pasabot, wa mo mutuman sa Ginoong Jesucristo. Nituman na hinuon mo sa mga sekta o sa mga founder sa mga sektang inyong gipasakupan. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV, Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.